Nimando si Philippine National Police Chief Ricardo Marquez sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG sa pagsusi sa gingong abduction sa usa ka kanhi ministro sa Iglesia ni Cristo. Ang kanhi ministro sa INC nga si Lowell Minorca miingon nga gikidnap siya sa mga pulis didto sa Sorsogon ug gibalhog sa estasyon sa pulis sa Dasmariñas City, Cavite tungod sa grave threat ug illegal possession of explosives. Gingong gibuhian lamang siya human gi-withdraw na sa complainants ang kaso kontra niya. Apan matud ni Marquez nga makig-coordinar sila ngadto ni Minorca kalabot sa maong issue. Aniya ang pamahayag ni PNP Chief Ricardo Marquez. The cleansing sa Philippine National Police is a daily activity. We continue to make sure that appropriate actions are instituted, implemented against our people who are involved in any illegal activities, and we will coordinate with the complainants. We will ask them to substantiate their complaints, their allegations. Mipasalig si Marquez nga magpabiling objective ang kapulisan kabahin sa maong kaso. Ang ginagawa ng Philippine National Police, matagal na namin ginagawa ito, is law enforcement without fear or favor. Hindi naman pinag-uusapan yung race, creed, religion dito sa trabaho ng Philippine National Police. If somebody violates the law, then the PNP reacts accordingly.